Mga panultihon ni Solomon, mas maayo nga nindot kag reputasyon kaysa daghan kag bahandi. Ang pagtahod sa mga tawo kanimo mas bililhon pa kaysa bulawan og pilak. Ang adunahan ug ang kabos parehas nga binuhat sa Ginoo. Ang maalamon nga tawo molikay sa kakuyaw, apan ang walay alamag magpaduol hinuon nini, mao nga magantos siya. Ang pagtahod sa Ginoo ug ang pagpaubos makahatag kanimo og bahandi, dungog ug taas nga kinabuhi. Ang tawong dautan nagasubay sa dalan nga tunokon ug makuyaw. Ang tawong nagaamping sa iyang kinabuhi molikay niini. Tudloy ang bata sa hustong gawi ug